Sa Kaliga Festival, yan hae buhat ho tribo Bukidnon, hatag pasalamat kay magbabaya. Daw tag-awa hukuna iyan ha espiritu, daw timaan humaragway ha pagtima ho tribo. Imbuhat hae para pagpabilin sa gagaw, kalinaw daw pagkasabuat ho alan don ho tribo. Amin sa buwa ha tribo ha tagtima dinhi Tabukidnon. Iyan hae sa tribo Talaandi. Malinawon panday sa kandan ha banwa. Maaha no sa gagaw daw pagsabwa hukandan ha tribo. Bulog sa mga utaw ho tribo tagbuhat hu mga inaldaw-aldaw ha mga buluhaton. Iling hu pagpangayo, pagpanlaba, daw pagpanlimpyo hu mga balay dan. Tatulo aldaw daan hunang kasimana, alan ha maama hu tribo dan taghipanaw, tatagpangaha humakaon dan. Tagpanikop, pangaso, daw tagpanimo sidan hu mga utan, dunta kalasan. Don ho tribo dan, amin sibwa, habahi hapig ngaranan ho Amira. Si Amira kun sa pinakamatuos habahi don ho tribo dan. Madakol sa maama ha agkabaya kandid. Usa ka adlaw, si Debor mibalik gikan sa pangayam. Gikapoy kaayo og puno sa singon. Sa dihang miabot siya sa ilang tribo, nagkakita siya og usa ka maanyag kaayo nga babayi. Og dali siyang miduol kaniya. Gihawiran og gialukan niya ang kamot niining bayana. Pagkahuman, miingon siya og panamilit, apan nakarealize siya nga naigugma siya og dili niya makalimtan ang babayi sa iyang huna-huna. Sa pikas bahin, adunay usa ka lalaki nga ginganlan og Raha. Kusgan, gwapo og kugihan siya. Tanan nga mga babayi sa ilang tribo naigugma og adunay gibati alang kaniya. Bag-o lang mibalik si Raha gikan sa pagkuha og kahoy sa kalasangan. Nakita siya ni Amira og gitagaan siya og tubig nga imnon. Pagkahuman, gibutang ni Raha ang kahoy sa ilang balay. Samtang naglakaw, nakakita si Raha og bulak og gihatag kini kang Amira. Ingon usa katimaan sa iyang lawom nga gugma alang kaniya. Samtang nagstorya og nag-inilhanay, giangko ni Amira ang iyang gibati alang kang Raha. Apan sa pikas bahin, samtang naglakaw si Debor og nangita kang Amira aron kini maila-ila pa niya. Apan nasubo siya nga nakita si Amira og Raha nga nag-date. Gibatig kasuko si Debor ug dili niya madawat ang kamatuoran nga si Raha nag-date kang Amira. Apan si Debor na gugma gihapon ug aduna siya'y kaisog nga ipadayon ang iyang pagbati kang Amira bisan unsa pa ang mahitabo. Pagkahuman sa pipila ka mga bulan, si Debor ug ang iyang mga higala gikan nangaso ug mibalik sa ilang tribo. Puno sila sa kalipay tungod kay daghan sila ug nakita nga mga pagkaon. Apan kalit nilang gihibulong nganong walay mga tao ang ilang tribo ug nahadlok sila nga basin na ulipo na sa lain nga tribo. Apan nakita nila ang tanan nga mga tao nga nagtapok sa balay ni Amira ug giselebrar ang kasal ni Raha ug Amira. Si Debor nasakitan kaayo ug nasuko. Milakaw siya ug gisunod siya sa iyang mga higala. Pagkagabi, nagsabot ang grupo ni Debor nga sa panahon sa pagpangaso nilang Raha, makig-away silang Debor. Naglabay ang pila ka adlaw. Nagabot ang mga amigo ni Raha sa ilang balay kay ubanon nila nga mangaso kauban si Raha para naa sila'y pagkaon sulod sa usa ka semana.
Samtang gabaklay-baklay ang kauban ni Raha para mangita og pagkaon, kalit kini siyang nidagan sa kilid sa bato ug nitago kay nakita niya ang grupo ni Dabor ug nadungog niya ang plano ni Dabor nga dili maayo. Nitabok na kini sa tulay ang kagrupo ni Dabor ug nagdali-dali ang kauban ni Raha ug Dagan para isumbong ang mga plano nga dili maayo ni Dabor. Samtang naglingkod si Raha, kalit misulpot ang kauban ni Raha ug gisumbong ang mga daotang plano ni Dabor batok kang Raha. Ug si Raha gipunit niya ang iyahang bangkaw ug taming. Ug diri nagsugod ang dakong kagubot sa ilang tribo. Samtang nag-away-away sila, niabot ang dato ug miingon ug misinggit og Magtima! kalit miduol si Raha ug kauban ni Dabor ug sila giampuan ug gihusay sa dato. Pagkaugma, gipatawag ang duha ka grupo nga maoy hinungdan sa dakong kagubot nga nahitabo sa ilang tribo para ampuan ug husayon sila. Naulahi si Dabor ug miditso kang dato ug niluhod. Pagkahuman gipatindog siya sa dato ug giistoryahan dayon siya nga sayop ang iyang gibuhat. Gipaduol dayon sa dato si Dabor aron mangayo og pasaylo. Nibalik dayon ang gugma, kalinaw ug panaghiusa sa ilang tribo. Pag-amol-amol, lalangyan sa kaula.